Kailan ang birthday mo? November 21 po. Oh my God! Kailan ang birthday mo? November 21 po. Oh my God! Nakibot ko tabi ko kung ano. Gali pares mo na kamo birthday. Tabi ko nagdauna ka mo sa luto. Eh karon pinanghuyapan ta ka mo. Liar, birthday ko yon. Birthday Oh ko my yun. God! Birthday mo November 21. Birthday ko po yun. Birthday namin dalawa Hindi yun. ko alam yun na. Wait, hindi ko alam yun. Magka-birthday kami, Scorpio. Scorpio. It means magka-ugali tayo. Yes. We're meant to meet. We are meant to meet. How many people ang makakatsamba mo, ini-interview ka ka-birthday mo? Biskan parehas ka mo birthday, wala ko labot. Pero mangkibot ka mo, hindi ina-insyakto. So high blood doon mata sa inyo, tapos birthday nyo mananggaling parehos. Wala ako labot, Karen. Biskan mag-ano pa, wala ako sang labot, kabalo kung ano. Hindi ako makatilaw sang spaghetti nga may pan kag may cooks. Kaya ano karon kung birthday ninyo? Yes. Dahil birthday niyo po nun, kayo maghahanda sa akin. Dear, set in stone. Pag nag-birthday tayong dalawa, ako magpapaparty. Yes, set yan ha. Tandaan mo yan, Sherwin ha. Pero tungkol nga birthday ninyo kag parehos, o ari, regalo ko sa inyo. Tanay mag-enjoy ka mo. Te, okay na? Nalipay ka mo? Approve? Gani sa dason kung may birthday. Nugay lang ka mo ininta, kag mangkibot. Dapat mangimbitar gid ka mo. Kaya ang pinaka-importante, pati kami mabusog. Kag mas kampyon. Kung pagpuli, may pa-take home nga lumpia kag lechon. Amo nang tandaan, imbitaron kami upod sang akon nga mga abyan nga taga Miagaw. May adlaw sa inyo. Tani kamo naman ang sa mayo kintangan. Kag madamo gyud salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon mga video. Salong gid kamo dira.